Hi! Hi. Nanapos Aliana. Alin? Nibal na sa Aliana mag-upload group sa do kay pinaka-adlaw ako i-upload. Kay mag-upload ko kay Jet. Ya, sabi mo hi ma. Hi, ma. Iban ko mahilin. Naman kinailin, ma. Iban lang siya iban kay Lukoy man. Kay mo man nabilis bye. Ikaw, tumis tindahan, tumis ubos. Tumis tindahan ni Antonina. Beli, kaya mag-upload ko. May tatagbog mis ubos. Ha? Tumis ubos. Gana. Mas bahay ng pido dia. Bahay ni. Bahay ni dapin. Okay. Bahay ni subos. A few moments later. Kamu alam tu anak mo batak. Mo batak gitu no. Atau Asa? Asal man mo ay, asal man kay. Hindi niyo sunod din ako dia perlu gusto ko begitu mak. Saka na rimon, saka. Buru kamukha ni Mr. Jesus. Ubong ang lilo mo ha. Pag Kabuhi. Kapag to? Nakuti. Nakuti tingnan min. Gandawan mo dito. Aroy. Ano kay daginuta ma bulog bahay na po ka. Ano? Along, antol. Di ako sa tulo ha kay bong lili on. Tabuhi ra to. Gibi na. Bukso ka ka. Ano pa ngilig sa nilas ni? Adyo kay aslum day. Buwa nga rin, pagbudak lain. Makosluman tayo ka. Tigus sa asluman ko. Pahit tigus. Kaya na. Biselas. Para mo si Amon, si Amon. Patila ko ay. Katore mo litson sa. Paniti sa niya tayo ka. Sumuntupa ka na. Di man tatay poon. Paniti sa ang turo. Pwede ko lang kuloy. Kamusta bro? Galit tatay. Ato ko silong gamay isa di ay. Good. Sabi? Paniti sa tayo ka. Bag si bag. Bag si bag. Aslum ay tamis. Aslum. Ha? Aslum. Aslum. Tigang kuko na, larag na. Tuwa na. Manunuway. Bawal na mastiri na. Bawal ka ni mi. Bawal aslum na. Bawal mastiri nga na. Sama ko, tignan pagkagusog. Gasan to na kaangin. Ay na, ang hindi ay na. Kasi pa na. Ilam. Naalam ni siya. Ano tawag? Tamis ba eh? Gana mo aslam kay sa kabog naman ka. Tamis naman ka kabog. Tala ko sa ulan, abe, makan ba? Magalit ka si tatay, di ka kakain ng cake mamaya. Kay. Pagkakain ng ganito, di ka kakain ng cake. Isura bag nong. Kan ko na. Kain kid. Ano kakain day? Pwede pa po. Kan ko na. Kakain Sige. cake inja. Datang. Hilap naman to. Agna mo. Hilap. Tamis de. Tamis nailin. Tamis de. Tamis gamay nailin. Masa? Tamis gamay. Sila na, tamis ko. Hungit ako sa tayo, tamis ba? Dahil santol tay. Hungiti, kiri kita. Saan mo kay kapak ko Yata sa tayo mo pinagpakan na. Hungiti ba? Yan. Hungit ko sa tayo, pati na ako talaga aslo mag-day ba? Hungiti ko no. Tayo. Ko lagi. Aslam na yan. Dito ka na yan. Tay, hungitan jud. Tamis tayo, aslo. Lamagsan magkapiso. Kuhan mo sa santo sa una, kaluluhi yung daghan sa una. Bawal yung bata. Bangi, ikaw. Tama na. Kadili mo kiso na rin no. Dagko ka do tamis to. Kadto. Kadto noon, Roy, mo to ilay. Ha? To disin jo do. Ano ito kulong? Dong kulira? Bangkok to. Tamis ba eh? Ano ba makatagbar? Ay, tingog-tingog, tamis siguro. Uli na din ang takadot ang despanet. Sa? Mitsun. Okay makadot kasi nung ikas kanim. Way ngipon ka Jawa. sinangan. Kaya niya ba mi sinangan tibo gyapon. Kadot tagahan, man tagahan ta. Tagaan doon ang ras nanay. Ha? Hatdan. Putod. Padang agad dito. Nanay supling yandam. Taga, ay kama. A few moments later. Lagi sa nisis sa kung ginan nga at pato yad mo to kuno kunin mo kung busy man ka ilan taon kunin mo busy man ka ning balik naman ko. Oh, kaya man ko gila Cortes katong kuan ay building permit ni Helen sa gas kuan.
Sabado. Oh, mobalik po ko diha karong masig karong sunod karong Miyerkules, sunod di ugma. Di, gisugo kong Helen, nagpaluap ko karang na building permit, dalanganin man ko kuan. Oh, gihapit wala banji kay agin sirado naman. Ah, sige. Mo pila mo sulod ha, mao gyapon. Tago na kang sulod na. Nas dinisis man ka. Sirado na magidong imong gitarahon. Ah, lagi ito sa luto. Yung mas bansi na nga kuan. Sirado na imong gitrabahoan. Ano ba ka muli? Ah, muli karong Domingo? Martes naman doon. Muli ka karong Domingo? Ako kita-kita naman tanari. Kusog-kusog mo na yung ilang pesos bansi. Kusog bitaw kay katong pangkanto na nga may kuan man. Ang sugay sa taga Coca-Cola dito ila bansi na ngaon. Kuha tabi. Inada tuloy ko ni Otto das Bernes. Ha? Sige na, niyo maleka. Nilakas po rami. Bawasa to. Hagna. Ato ko nung hagna. Mayana. Sige gyapon kay mamay pangita. Katinga lagi kung anong wala ka nag-online. Hang pagto nagbinzo na ka. Ginan mo kung bansi nga. Kuhan hanggang bansi. Ato ba kuno ko uli na kay disiron kay unsi man ko na to niya pang bansi. Ah, sa cellphone na nimo. Ah, kita-kita alaman dalig muli ka. Muli man ka. Basig ato pagkaskuan muli. Di ka na rin mulis puti. Dala magimong dagan na si mong bahay. Dala magimong daga si mong bahay permanente. Ang imong daga ba nanam si mong bahay kanunay. Aling nang landag trabaho dana. Humay ka sa lagi. Oo. Oo. Si? Imong dadon na sagdalan si Abigail? Adyo mo ko jog. Ah, close mo Domingo. Kusog naman ang kanan na kay Namas Genesis. Daka-daka lagi mo suldo diha. Daka-daka mo suldo. Genesis. Genesis ng restaurant ba? Ano pa doon sa? Dawis na? A few moments later. Ingat tulad ako na do. Napapikas! Ako na yung nagpagkaan kaya sa baga naghatdan ko nung last Marcos, kasi ng Marcos, batang Tama ka diya. So, ayan ang parami. Ano ka na Medyo pa gas sa lindo, hapder to lindo mga pagkaan. Salaon. Yan to daw, matuwa tempura, medyo dito ko siya eh. Paglo eh. Paskog ba ba, jaga-jagaan yapon. wala kailan na mo no. Ang kaida. Ha? Magalan do. Kami nagpaila ba do kami nagpaila. Doon na kailan na kayo. Kailan rin is. Kadugadan. Doga doon, wala kapit na ng oras. Aw, dito kisa do kito ano wajud kaila. May pagkana sa sila na eh. Sa mali mo yun to? Kay nagkaon Nagkaon naman gud mi. Yan. Halo ko rin. Ah, di mo ka yung buwad. Adi mo kabuhat. Di mo ka buwad. Adi mo rin kikabuhi ano to hilid. May bataw na gudgong. Sulsa ko no? Kamusta ka daw? Ah, dito kasi kung taglara, balik-balik ng mata nito dako ko atas plan makuno ni dito ko gapon. Ah.
Salamat yo Usa naman to. sa pagbisita. Oy, yun nakatanda. Nagkita ra pud ta. Oo, kinakusgan na mong gujuan. Aron makitan kang iya sa ring. Kaya kasgan. Yung magkon man sa ring. Kinakusgang yoyo. Adaw day kay Ug yaya. kanang Ug yaya to ah. ya tagaanda ta Nailin! ko ano. Nanay Helen! Ginodi mo itong Nanay tagaanda. Helen! Salamat po sa Ginoo. Oh, nga naman bab. Niamin kang yoyo, lolo. Para to kay sili ng dunay. Nakarap sa ko nila bay. Bliss ka. Manamang ko bliss. Ako may ligag bliss. Butan day ka na. Butan pud kadyo. Kana natong naanato ron. Eh wa pa Sala- Ginoo. oh, salamat yo. Majurato ra. Di ta makaangko do ining mga hiyas nga kung natawat. Nailin, English na nang nailin. Kaya po nang basak na yung mga amari, isang basak na. Oral tulog. Jadi tu ludo. Ilan na mamli lang. Hidro. Lang ini. Sanu ka mo din. A few moments later. Day. Kasi ni bisita ni mo, lolo. Kinsa man na? Lolo. Kasangan. Rodolfo. Naskuan. Tatay nung tustus eh. Vlog. Di, nagtustos si Lumboy. Huwag man sa tayo katilaw na. Hindi man kita. Aroy. Sige, di ka po kaginom nung. Masagdas kag dugo. Wa na mo kumaginom ron. Namuha man ka. Tapos na pag-ibig ron. Karaing nang lagi kong nitak. Ano ba? Nainom na pagka. Ikaw, nita. Itay. Kuha sa to ang ginsing na to. Payam nagdo ka bugok. Wa, masinong hebat lang. Ngayon ko. Nita daw ko ga. Gusto ko to. Kaya kay parainom ka. Hindi, mawalang fight ka lang pinay. Nailin. Luluyam, Rudolfo rin. Luluyam, minas na ginsing ko nung tatay kay payam na sa Rudolfo. Sila Gabriel. Dali. Kaman sila. Nanay, ginsing ko nung kay painom si Rudolfo. Hindi, Oh, kau nasa na ikaw. Dali. Kau. Pagay ko nung ginsing si Rudolfo yung tatay. Lakaw itong nanay pangadyo ka. Lakaw. Uli, sila sa doon. Ang hero ay may nagpawahe. Ato lagi, dali na pagkag ginsing ni nanay sa. Ang ikap-kapal niya. Ay, Oh. langgit na. Kadanlin. Atong Ang basok sabong sa nila, oy. Tapos ang ginsing pag itungtong, nas na na dag ginsing. Dami ng bisitang tatay. Kadan ba? Mamamon sa. Mo na yan. High blood day. Wala yun. Sanay. Niyan. Sa tika, kagita pa basta tatay. Ano na? Ngayon na ta. Na mo na yung ng tatay nung. Ha? Mo na. Tari. Yung naman niya. Yung para high blood. Matumuka rin. Muangay ko na eh. Ahos man. Suwaji. Tanduway kuan. Karang din sila. Kaya tabo kay vlog eh. Min mo nga wa mo na. Si Mimong may na. Isa kay nga na. Kada buntag. Kabuntag. Hindi nga wala ko rin mo. Doon na ko akane. Ano ko isang tatay. Ang tanda. Kaya pa si tingar to danis nito. Wa mo bumalik. Balik. Ako, Kaya di nagbalik balik. ko nga rin. Ako nang balik. Kaya pangalan siya alas 5. Ako man mag. Ano ba ito ko din eh? Damay. Kuwas lamisa. Anak ko nga plamesa. Kakagri. Hindi, mayroon siya. Buti ka ba ron ni? Dita ron ko. Areston. Ariston. Matuta. Dah. Balik mo danil. Kapoy ko na nga. Lak. Ganun di. Di na ko ron mo inang ton kaputo na mo. Suro-suro eh. Pila ka tuig ganun nga nakasuroy dan eh. Diya, bagwa. Dia mula bayar man si Za. Wa man sumudon ka tay. Lakaw nga rin day. Itong dahil ni sukang lugo na ito. Oh, diya na. Diya ko. Matong ningin ko. Lalala. Dana aja deh. Doktor kaya ano. Gerak-gerak. Tapos ila sa luin, Nailin. Ano ito makalulim? Matuwa ito makalulim? Ito guys. Ito, Nailin. Saya nga ito skulahan mas mamay ka. Nadad ko, Nailin. Hindi na. Love you, Nailin. Anang dugo nga na. Ipos ang buwan. Doon po kayo ni bisita po. Natuturo niya talaga eh. Pila din doon po na eh. 75. Ikaw ba yung mutubag tayo? Parhaday mo. Ha? Matong ito. Mangod ka? Masabi ba na ni mo nung? 75 na ko dorado. O sa mga buwan na? Ton, 75 masarap na rin July. Kami nga kami. Amura. Magwa naman yung buwan na eh. Ano ba mo? Haba na magwa mo nita. Magwa sinita. Magwa dahil. Habli mo kung sinang nita o sinang dulpo. Kita lagi ba? Diba sinang nita o sinang dulpo ay magwang nila? Sinita, kay... Magwa.
Punta sa asma ko. Punyo uno. June 1 days nung dulpo. Sinangnita na eh. Diyos mapagaraton. Punyo uno ko ng tao yun. Magwang si. Kabuan ra. Sa Tritaus, nay. Ha? Muna na yung gagawang kinabarkadahan. Ano ba sa house ra? Ningan lagi, lagi. Ano yung masamo nga, Oh. pinabarkadahan nila, ha? Ningan ka pa lagi ng mga bata. Pero, huwag mo na lagi ng tatay nga. Naman pa, makakaan na rin ba eh? Hindi na. No? Tiyo bagwa. So basta tayo mabuta, mista na. Mga kinawat ng lunsyo. Datay? Ako ni kabad yung pangawat. Kisa mang nunsyo. Siguro, bumukha ka rin, uwi na mag... Na! Ba, manginaro. Yusyo. Mang amaw. Ato-batos ba kay konta na? Ngawat. Bay! Buta! Kita, pwede ko yung tagin pa. Labong. Lubir mo itong batoong. Lugar ay bayro bibingka. Bingka. Ang tao may dulpo, may gumila nila. Ano sila, ano yung kagustuhan ng kay Banoy, kay Bukong Tani. Ano ka? Kubay ni ka? Hindi ba siya ba kayo? Dulpo. Saka mo ka? Diba? Umuamay na. Amin si Mululo. Ano, Arison, wala. Arabatos nita may Sos! Agwapas na ikilitag may ngag. Pumuano kay mutot. Paraho po mo niya. Ano yung ilok-ilok ni mo, mga kamasyang. Paraho po batan ng pagkuturo ka tango may grabing dagana. Oo. Dagan tagpaka. Trabaho. Asan mo? Nakusog na kami si Mong. Nakusog na si Mong anak ko si Bonong. May nagudo sa ang bag. Kato pa may nag-ila-ila. Kisang anak ka? Junior? Oo, dun yun. Dulpo? Ano, bitaw, sige, sasat na nag... May nagudo sa ang bag, ang giblan. Ato dito. So, si Boni uli, day. Ini uli lang sa paway na kung sa Eh, sabaw. das, kon pa may nakita, pagkaturang si Bong kato ka, amba, pagkatambo na, Marso 29, biniraga po ti, sabi Na, na lagi ni. bye. Murag buhay na si Bong sa ang bag. Munay driver ng ambo. Ano siya? Tagangat. Mas kasada. May pangalan na sunod. Ay, so, Pero kani may- kang anak ni Litopod. Ha? Andito po ni bata ni Oh, ikatuna, ikaduha, nakuskila raw ng pulis. Kaya pa siya dali mo dari, init mo. Ah, Ano lang. dara na, wala cellphone. Ay, padaprin sa kunulong, kay mula gawas dyan long. Dapat na lang. Ayun, gamay mo na, Gawan ano? ko ng dandan. Nga to kasi yung basak, ako sa itabos basak mo na lang. Lagi, hindi pa malabas ng pututunan. Mga basta, ano? Ibabaw na. Asa ka pasaka na yung manok, ito ba eh? Hmm? Yung manok, yung hindi sa tungkol manok. Ah, manok, talaga. Manok. Grabe, itik lang basak langoy-langoy na, suro ka po. Sa mga ito. Iha ba ito ni Momonika? Sa ko po, ang dati nang maro. Sa una kayo ng bagong tinanong. Ah, lagi gil doon sa aman, ha? Yawa! Sarap lagi na, tulog ka buo. Ihawa! Ako mo dyan, nagpaibaw, dugay pa ka dyan. Paling-paling naman siya. Ako, naggusto ko nga bang nanadaan sa mga kamaling. Tara na, nak! Sa naman ang pagputuan. Uban kong maikanay. Lamuban kung Soliana. Adyo ka man, kawai ipok yung mga mamay ka, oh. Ako ito ko. Wow, saan mo ba eh? Ha? Wow. Aw na di ay. Murag way ipok. Lagi kayo. Pero busok lang. Motor ko kung paano. Sa opan kong Pedro. Pagkatay Pedro, sa opan pong nung Pedro. Pedro. Panso na to, wala na trabaho ka. Pagkapon to, so, kuha na po naman trabaho. O, may nag-adjust lapit, bahala na sila.